sabay mong gipaabot higala ko muban na kita sa atong Ginoo aron dili ikaw sunugon sa kalayo kay init kayo dito sa impierno. Sakayan sa kaluwasan si Jesus mao ang atong kapitan. Ulahan ang makauban sa atong amahan kay tuwa gayon dito ang puluyan. Malipayon gayon ikaw higala ko kung kauban mo ang Ginoo kay tuwa dito ang bagong palasyo giandam sa atong Ginoo.